we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan ug kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang mga balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Live din sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Cecil Kibod Castro. Uman sa pag-igo sa Bagyong Odette, gikabalakan nga mutumaw na usab ang mga balatian tungod sa hugaw nga tubig ug mismo sa palibot. Kini gumikan sa kakuwangan sa tubig nga mainom nga mao na uni hinungdan nga mapugos ang pipila ka mga tawo pag inom sa tubig nga kontaminado. Ania ang report. Problema karon ang dakong kakuwangon sa supply sa tubig bugna sa Bagyong Odette. Makita kini sa taas nga linya sa mga tawo nga nagpaabot sa water supply sa bisan asa nga dapit apil na ang dakbayan sa Sugbo. Nakapasamo sa problema ang kawalay supply sa tubig mainom. Diin mapugos na lang ang mga tao sa pag-inom sa tubig nga posibleng kontaminado sa mga kagaw. Kung kontaminado man, posibleng musangpot kini sa kalibanga. Hinoon wa pay nadawat nga report ang Cebu City Health Department sa kaso sa diarrhea apan gipangandaman na kining daan. Sub-sub karon ang pagpangapod-apod sa City Health Department sa mga chlorine powder o gitudluan usab ang mga tao unsaon sa paggamit nini. Tambag ni Dr. Jeffrey Bonis sa mga tao nga konwa na tubig mainom, mahimong pabukalan ang tubig ayha gamiton aron dili masugamak sa balatian. Ako'y nanawag na ako usa ka buok nga nagsakit iyang tiyan, but tungod kay niinom siya og brag sapa, no? Pero siya ra sa itong usa. Kinanglan atoon gyud niyo ang barangay captain, atoon gyud niyo ang mga barangay officials atong health centers kung unsaon pag-prepare, kung unsaon pagbutang sa chlorine. Dili ni siya ordinaryo nga chlorine, katuning powder nga 70% ng hatag tana sa matag barangay. Lakip sa gipahimangno sa City Health Official ang paglipang karon sa mga lamok nga nagdala og dengue tungod sa kahugaw sa palibot, din adunay daghang mga basura nga nagkatag nga paborito usab sa mga ilaga nga nagdala sa sakit-sakit sama sa leptospirosis. Ang ato sang mga kaning dengue team, ato sang gipadto sa mga barangay, nagmisting na pud sila, no? Labi na sa kaning mga basura nga nagpundok kay daghan namok, ako yung gipamistingan, no? Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kabumbiruhan gibanduan nga mohimo og rekorida aron pagpahinumdum sa katawhan sa mga pamaagi kalikayan ang sunog karong panahon. Adunay live report si Nico Sereno. Nico? Yes, Lan, taliwa ni mga insidente sa sunog na hitabo karong bag-o dinhi sa Metro Cebu. Gusto nang maniguro ang kabumbiruhan maong musuroy sila sa kabarangayan. Sa ilang pagbisita sa Sugbo, nakigtigom ang mga dagkong opisyales sa Bureau of Fire Protection sa ilang mga sakop. Ang ilang pagduaw subay sa pagsusi sa mga lugar nga hilabihang naapektuhan sa bagyong Odette ug paghibo og assessment sa trabaho sa ahensya ug sa kabumbiruhan. Ang hepe sa BFP, Fire Director Louie Puracan, mimando sa iyang mga sakop magmaigmat sa posibleng mga insidente sa sunog labi na rong panahuna. Mando niya, muhimo ang kabumbiruhan og rekorida aron pahimangnuan gyud ang katawhan. Usa sa buot nilang iabiso
Ang husto nga paggamit sa mga generator sets kay posible nga magka-electrical problems kung dili suhito ang mugamit. Gawas niini, sagad na gamit sab og kandila ang mga tawo karon, maong matod sa BFP, posible ang mga insidente sa sunog. Kadaghanan sa ato ang mga citizens magamit yung genset. Tapos ang challenge nato sa genset, basig naapektuhan ng linya sa kuryente nila katong pagbagyo, basig mag-short circuit ba. Sa miaging weekend lang, ubay-ubay nga mga insidente sa sunog ang natala dinhi sa Metro Cebu. Nagtinubagay ang mga insidente nga girespondian sa BFP, kundi ng uban giingong tungod sa mga kandila nga napasagdan. Gagamit o kandila nga unta kwanta magbantay sa among panawagan sa mga katawhan. Samtang kabahin sa paggamit og mga pabuto, matud sa hepe sa BFP, mag-agad kini sa mga palisiya sa usa ka lugar. Apan pahinumdum niya adto ra gyud maggamit niini sa designated firecracker zone aron likay sa disgrasya. Manaman ni uplan iwas paputok. Nga kumugamit man ta na may authorized man ang ubnay na siya ay regulated nga firecrackers. Depende na siya sa kadaghanon sa pulbura. Ang regulated nato is locally manufactured nga firecrackers. Daghan ra bang nagsulod nga mga imported. Kahinumduman karon lang sukad nagka-typhoon Odette, pipila ka mga LGUs na ang mimando nga iban ang paggamit og pabuto aron makalikay sa sunog. Giklaro sa BFP lang niya kining fire safety responsibilidad ni sa tanan, maong nanawagan sila sa kooperasyon sa katawhan aron mapabilin nga hapsay ang ilang kaugalingon nga mga komunidad. Lan? Salamat, Nico Serino. Muabot sa 13.3 milyones pesos ang ibiling danyos ni Bagyong Odette sa natad sa agrikultura sa Dakbayan sa Talisay. Ang report ni Femery Dumabo. Sa inisyal nga assessment sa Talisay City Agriculture, mabot sa 10.3 milyones pesos ang danyo sa nagusbat nga umahan sa mga kahumayan ug kamaisan ug ubang pananom sa Dakbayan. Samtang kapin sa 3 milyones pesos ang gibinaba ng danyos usab sa mga nangamatay nga mga hayupan. Ang data giduso na sa City Agriculture sa Provincial o Regional Office alang sa posibleng tabang. Samtang atol na sa pag-assess sa mga kawani, gidungan na usab nila ang pagtambal sa mga hayupang nangasakit tungod sa panahon. Una na nga nakapanghatag og mga seedlings ang City Agriculture Officer sa duha ka bukirang barangay sa Dakbayan aron inanay nang makabangon gikan sa pagkalukapa sa bagyo. Dito sa Manipis, ma'am, Kampinsa, nga kuan nay daghan dako kay naamang kay nisulti dito nga mga napildi sila mga 30,000 kay hapit na kuan ta mahapit na mamunga unta ana. Samtang lakip sa nagusbat ang Talisay City Hall Garden, apan dako kining natabang ilabi na sa pagapud-apud og tubig sa kabarangayan. Duha na kasimana nga tuyuan sa mga barangay ug bisan pribado ang garden, dinaduna kini patubig nga deep well. Gituyo kini sa pagpahimo sa sayuning tuiga alang sa garden. Dako kay naapektuhan kita pag-ayo sa bagyo, ma'am. Pero ang nakanindot lang sad kay natay tubig nga nakasupply pud sa mga barangay, ma'am. Mao ra gid among natabang ron diri. Nya na pa may kuan, ma'am. Na among mga sobra dai nga naman may mga tanom diri nga mga existing gali nga kuan seedlings. Amo lang ipanghatag dito sa barangay gahapon, gasugod mi gahapon paghatag. Uban ni Jun Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. This is sa Lipaging karon sa sud sa warehouse sa Department of Social Welfare and Development. Kini aron ang mga relief packs iapod-apod sa mga nabiktima sa bagyo. Ang report ni Nico Serino. Pinaspasay ang trabaho karon sud sa Visayas Disaster Resource Center kun VDRC sa Barangay Tingob, Mandaue City. Ang mga personnel lakip na sab ang mga volunteers sama sa kapulisan ug kasundaluhan busy sa pagpamutos sa DSWD relief packs. Dunay mechanized nga pamaagi sa pagputos sa bugas aron mas paspas kini nga maripak sa tag 6 kilos. Gigamit karon ang machine aron mas daghan ang mamahimong maputos. Gawas niini, dunay corner sub alang sa manual nga repacking sa bugas sa mga volunteers ug cash for work staff. Matag karton nga i-distribute, dunay sulod nga 6 kilos nga bugas ug napo ka mga dilata sa gulan sab ug kape. Kurma na karon og karton kay ang bugas dungagan na pod og mga dugang pa na mga panudan. Tin cans. Okay. So ang tin cans na ito na flakes, corn beef,
So biplop, so wala tay pork. Alright. Kaya ato pong ginrespeto ang atong mga kaigsunang mga Muslim. Sa maong warehouse, gitarget ang 2,000 ka packs nga maputos matag oras ug 12,000 kada adlaw nga ilang mahimo. Sa pagkakaroon, nakapadala na og naka-cater ang DSWD7 sa mga requests sa mga local government units sa Central Visayas ug nakapadala og relief goods. Mag-agad sila sa hangyo sa LGU nga mo'y hatda nila ug ang taga-munisipyo o syudad ang muapod-apod niini. Serving the whole Region 7, but of course BDRC can be helping more Region 8, Region 6, and some other regions. Kaganihang buntag sab, bibisita sa warehouse ang Consul General sa China. Giturn over ni Consul Jia Li ang donasyon nga 1,500 tons sa bugas gikan sa Chinese government. Gisusi sab niya ang proseso sa warehouse ug nakadaig sa paspas ug epektibo nga serbisyo. So he saw the gravity of the situation. So walay electricity, no water, no clean drinking water. So now the Chinese government donated for this typhoon is 1,500 tons of bugas, rice. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Pagbitad sa duha ka mga enforcer sa babaeng manindahay sa Dumaguete City nag-viral. Atong sayran ang detalye, pinaagi ni ining report. Nag-viral karon sa social media ang video sa aktong pagguyod sa duha ka lalaki enforcers sa usa ka babaeng ambulant vendor sa dakbayan sa Dumaguete sa Negros Oriental. Miabot na sa kapin 1.5 million views ang post ni Michael Piniero sa iyang Facebook account. Saysay ni Piniero sa GMA News, kaluoy mo ay nagtukmod kaniya aron kuhaan og video ang aktwal nga panghitabo og gi-post sa social media. Matod niya, wa gyud hatagi og konsiderasyon sa mga enforcer ang maong babae nga makapamaligya sa gawa sa merkado ug dili makatarunganon ang ilang gihimo sa manindahay. Pakyas ang GMA News, pagkuha og habig sa duha ka sakop sa Security Enforcement Unit sa Dumaguete City ug wa sa maistorya ang ambulant vendor nga matod pa taga Bakong, Negros Oriental. Apan sa text message ni Dumaguete City Vice Mayor Carissa Tolentino Maxino, iyang gipadayag nga dili nila konsentihon ang gihimo sa duha ka SEU. Ipaubos ang duruha sa 15-day preventive suspension samtang gihimo ang investigasyon. Sa incident report nga gipadangat sa Vice Mayor, namaligya kuno ang babae sa dapit nga gidili maong gisita kini. Dihang kumpiskahon na ang iyang baligya, misukol kuno kini og gipaak ang mga enforcers. Ang maong babae magatubang og kasong physical injuries o disobedience to an agent or a person in authority. Uban ni Rod Prado, Chel Valiana, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pagpamakuna batok sa COVID-19, mubalik na mga adlaw sa dakbayan sa Talisay. Ang report ni Femery Dumamo. Sa Lagtang Gym ug Star Mall, buksan pagbalik ang mga vaccination center sa dakbayan sa Talisay ugma. Apan kung dili pa mabalik ang supply sa kuryente sa Star Mall, hayan adto lang unya ipaygayon ang vaccination sa Lagtang Gym. Nasabutan nila ni Mayor Samsam Gulyas o sa Talisay City Health Office nga ibalik na nila ang pamakuna tungod sa ilang backlog ug sa kadaghan na sa nagpangutana kung kanus amo balik ang ilang pagpamakuna. Ang daghan kay backlog, then 29, 30 is a holiday, so then 31 people might be celebrating New Year's already. So kung makapasod lang tagbisag usa lang kaadlaw for this year and fully continue next year, I think that's a good start. Napalantawan ng daan ni Dr. Lino Alanzado, Talisay City Health Officer, ang pagdasok niya sa posibleng magpabakuna. Ilabi na sa nahatagan sa first dose na itong tulo ka adlaw nga National Vaccination Day. Gibanabana nga mukapin sa 20,000 pa ka mga tao ang nagpaabot sa ilang second dose. Apan kay way kuryente, mukat off sila og alas 5 sa hapon. Reservations kung lagtang na i-open, ma-overwhelm niya ang mga tao ba. Pero anyway, na ang full force mitanan ang upat ka team. Second dose niya, ma-accept gyapon may og first dose. Katong sa mga minors, no? Oh, apil ang minors sana. Without comorbidity.
Actually, ang district hospital nag-start naman sila karon. Samtang giangkon na lanzado nga 2,000 doses sa AstraZeneca ang ilang nauli sa DOH-7 usa ka semana sa wala pa kini ma-expired. Samtang padayon nga gisecure nila silang freezer ang kapin sa 3,000 ka doses sa Pfizer vaccine nga mao'y gamiton ugma. Ni la Director Bernardas o ni Dr. Loreche is i-return na lang to siya kay para mahatag sa laing region nga makabakuna. So, gi-return sila. At least wala may hunahon ato. Bisag katong naglisod sila sa vaccine, gi-priority gid ni siya sa quarantine, gi-priority ni siya. Ibutangan nila diri portable nga genset. Kay og i-appeal sa didto sa katong genset nga nasa gawas, nga appeal sa taas. Mo back down gyud siya. Uban ni Jun Sulon. Ako si Family Dumabok. Balitang Bisdak. Sa mga magpasagad ug labay sa basura, ilabi na sa daplin sa mga karsada sa dakbayan sa Sugbo, multa ang nagpaabot kaninyo. Samtang gipaningkamutan sa Cebu City Hall nga malimpyuhan na ang syudad sa dili pa moabot ang bag-ong tuig. Ania ang report. Giulagwan ni Konsyal Jerry Guardo ang chairman sa Committee on Infrastructure and Clearing Operation nga 80% na nga nahawan sa mga debris ang mga nagunang kadalanan sa syudad. Lakip sa nakuha nila ang mga punuan ug sanga sa kahoy ug ubang mga butang nga gipanglupad sa bagyong Odette. Apan, dakong hagit karon sa mga naglangkob sa clearing operation, mao ang mga basura nga gipanglabay sa mga tao. Nahawan man tuod sa mga kahoy ug ubang mga debris apan napulihan usab dayon sa mga basura nga gipamutang sa mga tao. Sama na lang niining sitwasyon sa Veterans Drive nga gipamasuk lang ang mga basura. Samtang sa Pope John Paul II Avenue, nagtipon og usab ang mga basura nga nakasakop na sa usa ka lane sa kalsada. Subay nini, pamultaho na sa dakbayan ang mga taong masakpan nga mulabay sa ilang mga basura bisan asa. Gi-activate na nato ang mga sisit ang BO, mobilize na sila, magbantay na sila. So kung dunay manglabay pa after our clearing, mo-issue na sila citation. That way, madisiplina na to ang mga residents diya nga area. Gitugan ni Konsyal Guardo nga adunay duha ka team ang gipalihok karon sa syudad adlaw ug gabi gamit ang mga dump trucks ug ubang mga heavy equipment. Tinguha nila nga wa nay mga sagbot ang Cebu City sa di pa moabot ang bag-ong tuig. Sunod nga target sa clearing operation ang mga interior portion diin daghan usab nga mga debris ug mga basura. Ang among target before this Christmas, before New Year, na at least all major thoroughfares should be free from all the debris and all the garbage nga naadapin sa dalan. Taliwa sa pasalig nga mahinluan ang syudad, nag-awhag usab ang mga opisyal sa mga tao nga motabang aron dali nga malimpyuhan ang dakbayan sa Sugbo. All of us are devastated by the typhoon Odette, but rest assured that the city government are doing everything to clear up all the mess. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kapin sa 20 milyones pesos nga nahabiling kahingikan sa Disaster Risk Reduction and Management Fund sa Dakbayan sa Talisay. Gamiton sa relief operations sa Dakbayan. Ang report ni Family Dumabok. Wa giri-align nga budget ang syudad aron magamit sa relief operation sa Dakbayan. Bato di Talisay City Budget Officer Edgar Mabunay gagawas sa nahabiling 20 milyones pesos sa DRRM budget. Migamit usab ang Dakbayan sa pondo sa City Social Welfare Services. Midugang si Mabunay nga sa sunod semana tuig 2022 na. Busa mamahimo nilang magamit ang tipik sa 80 milyones pesos nga Disaster Risk Reduction and Management Fund. Nagamit na sa Dakbayan ang gahin sa disaster fund sa pagpangandam sa Dakbayan hangtod karon. Ang among DRRM fund sa current o sa among trust fund muna na kanya naisay nahabilin sad ang kanang sa DSWD kanang among ang assistance to kuan gani namo kanang individual in crisis situation kay naa may daghang mga activities o mga programs nga wala mahinayon nya wala na-cancel nya na mga savings kay dako-dako man sa naamo ang provide nga gi-allocate sa kanang assistance. Nakatabang usab ang paggamit sa mga barangay sa kaugalingon nilang DRRM fund, ilabi na sa gigamit sa gastuhan sa mga evacuees. Nasay mga donations nga nadawat nga in kind and in cash
ato lang yung liot-lioton o sa kanang makuan gyud ba og asa gyud inat nga kuan nga nya mag-end naman sad ang year ang ato ang recovery ari naman na sa 2022. Samtang mas nakadaghan na ang mga power utility gikan sa Luzon ug Mindanao ang mitabang diha sa pagpaayos sa mga linya sa kuryente sa syudad sa Talisay. Hinungdan nga pipila na ka mga naputol ug natumbang poste ang napulihan na. Apan hangtod karon dili pa mahatag ang tukmang adlaw kung kanusa ang 100% mabalik na ang supply sa kuryente sa syudad sa Talisay. Uban ni Jun Sulon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Sa tumong og tinguha nga maghiusa ug mag-uban sa pagbangon gikan sa kalamidad, ang tanan nagtinabangay. Ang lain-laing grupo nga gipangunahan sa Tabang or Mokanon Movement or Mok Chamber of Commerce inabagan sa youth volunteers ug daghan pang mga grupo naghiusa uban sa 802nd Infantry Brigade sa Philippine Army nga nagbase sa Eastern Visayas. Kuyog sila sa nanghatag ug mga hinabang sa mga nabiktima sa bagyo sa pipila ka mga barangay sa San Ricardo, Southern Leyte. Ug taliwa sa nasinati nilang kasakit mugna sa bagyong Odette, makita sa panagway sa mga residente ang kalipay nga nabatyagan niadtong adlaw sa Pasko tungod sa mga regalo sa naguna nilang mga panginahanglan. Alang sa kasundaluhan, kung ang tanan maghiusa lang gayud, mas paspas ang pagbangon sa mga napalukapa sa bagyo. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Taliwa sa nasinating katalagman, COVID ug ang bagyong Odette, ipadayan gahapon ang Sinulog Festival 2022. Anang report. Napahunong man sa COVID-19 ang Sinulog Festival karong tuiga apan dili na mapugnan sa sunod tuig. Gipahibaw ni Cebu City Mayor Mike Rama nga mahinayon na gyud ang Sinulog Festival 2022. Kinibisan pa man lakip ang dakbayan sa Sugbo sa gilampor na sa bagyong Odette. Gani hangtod karon wala pa mahibalik sa normal ang power ug water supply. Masaligon hinuon si Rama nga mahibalik na ang kuryente sa dili pa ang sinulog. Sinulog will give us the power. That you must always claim. Senior Santo Niño will give us the power. We must claim it. Giplan sa pahinuon ang sistema upang maagi nga pagabuhaton din posibleng virtual o physical or combination. Doon na pahimuon nga sunod-sunod nga tigom ang mga Sinulog Festival stakeholders alang sa maong kalihukan. Ang Sinulog giisip nga usa ka major festival sa nasod nga girakdang himuon sa sunod buwan. It's just a matter of what is going to happen. Should it be virtual? Should it be, we will have to meet, and I'm going to have that meeting before the end of this month. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Show cause order gi-issue sa DTI Bohol sa 52 ka mga supermarkets ug mga tindahan gumikan sa matud pa paglapas sa price freeze order. Matud ni DTI Bohol Provincial Director Maria Soledad Balistoy, gihatagan nila og 7 ka adlaw ang maong mga establishmento aron tubagon ang kamanduan. Dugang ni Balistoy nga higpit ang ilang monitoring sa presyo sa mga palaliton sa kalungsuran. Diin 12 ka mga monitoring and enforcement teams ang naglibot sa tibuok lalawigan. Ang Bohol gipaubo sa state of calamity nunot sa kadaot nga da sa bagyong Odette. Ubo sa Section 6 sa Republic Act 7581, amended sa RA 10623 ang presyo sa mga nanag-unang palaliton sa lugar nga gideklara ubo sa state of calamity o state of emergency, automatic nga magpabilin sa kasamtangang presyo. Ang price freeze epektibo sud sa 60 ka adlaw, gawas lang kung libkason sa presidente. So they have to follow. So mauna nga after adtong issue ni adto, balikan na mo sa enforcement team. Dapat adjusted na ilang prices. If ever dili gihapon sila maka-follow, mano na nga muhatag na nila og notice of violation. So naa na mga penalties.
sa DTI administrative. Sa mga kalisdanan nga nasinati karon, mitumausab ang pagpakabana sa katawhan sama sa gibuhat sa men and women sa Bureau of Fire Protection sa Dakbayan sa Sugbo nga naghatag og tsamporado ngadto sa mga tawo nga naabtan nila daplin sa kadalanan. Pamaagi kini isip paghatag og masudlan sa init ang ilang tiyan. Nagpakita lang usab kini nga dili lang sa mga pagresponde sa sunog ang mahimo sa mga bombero kundili ang pagtanyag sa ilang kaluoy ngadto sa isig katawo. Mga kapuso, mas gipalapdan pa ang paghatod sa balita ug serbisyong tinud-anay sa paglusad sa mga TikTok accounts sa GMA Regional TV. Gikan Luzon, Visayas ug Mindanao, pwede na ninyo makita ug madungog sa TikTok ang labas nga mga balita gikan sa mga rehiyon. Anaa ang GMA Regional TV, Balitang Amianan, Balitang Bicolandia, Balitang Bisdak, One Western Visayas, One Mindanao ug ang national newscast nga Regional TV News. Gawas ni ini, pwede usab ninyo i-follow sa inyong TikTok ang uban pang programa sa Regional TV. Mato ni GMA Regional TV and Synergy First Vice President and Head Oliver Victor Amoroso, padayon ang paghatod sa balita ug impormasyon sa mas daghang mga kapuso pinaagi sa social media sama sa TikTok nga popular sa kabataan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nagpadayon na ang Dakbayan sa Sugbo sa pagpamakuna batok sa COVID-19 bisan pa man sa nasinating epekto sa Bagyong Odette. Gilinyahan sa mga tao ang vaccination site at ubangang bahin sa Legislative Building sa Cebu City Hall. Pulo sila nakaschedule sa second dose sa bakuna. Matod ni Dr. Jeffrey Ibones, ang Pangulo sa COVID Vaccine Board, nga gamay ra ang nagpabakuna sa first dose kay mas giuna nini ang pagpangita sa mga panginahanglan sa pagkaon ug tubig. Samtang adunay dulan sa 200,000 ka mga bakuna ang Cebu City. Gidugang ni Dr. Ibones nga walay nag-expire nga bakuna sa Cebu City. Ilabi na karong panahon sa krisis human sa kalamidad, di kinahanglan ang pagtinabangay kay daghan ang naglisod. Ilabi na sa adlaw-adlaw nga pagkaon. Atong tan-awon kining pang #SpreadKindness nga gihimo sa usa ka kananan sa lungsod sa Liloan. Ang report ni Nico Sereno. Busy kini mga trabahante sa usa ka kan-anan sa Liloan pag-andam ni mga food packs alang sa ilang feeding program. Labi na human miigo ang bagyo, gihingusgan nila kini aron makahatag og pagkaon sa mga labing apektado karong panahona. Alang sa tag-iya, doon na sila gi-allocate nga 5 pesos kada plato nga halin sa ilang kan-anan sa feeding o gift-giving program. Gisugdan nila kini niadtong Disyembre 25 kamilanat og pipila ka adlaw. Pang 4 days na nila mo gibuhat, ginagmay tabang sa to ang mga kuan, mga ikaigsuunan diha sa Cebu. Importante kuno nga bisan sa ginagmayng pamaagi, makaambit og kalipay human miigo ang bagyo. Ug labi na karong panahon sa Pasko, ang diwa sa pag-inambitay gikinahanglan. Nihatag mi og amo ang kuan kani mga pagkaon nato diri sa ato ang establishmento. So mo ni among gamay kayo nga kuan inabang. Kini og lain-laing pang efforts nga gihimo sa mga Pinoy, pamatuod lang unsa ka importante ang pagpaambit og pag-#SpreadKindness. Uban ni Marlon Melgazo og Lance Gabutin, Nico Sereno. Balitang Bisdak. Salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga kisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Cecil Kibod Castro ug maayong hapon mga kapuso.